Sa mga nangutana, kabahin sa tambal sa ulcer, nga wa sila kahibalo kung unsa bitaw gyud ang tambal nga katong giingon nato nga cassava starch. Mao ni siya. Raw. Cassava starch, ayaw tong corn starch. Basig malipat mo. Naarbay ingon ani og kanang sudlanan nga corn starch. Pero kani siya cassava starch. Magkuha tag isa ha. Oh. Mao ni siya. Cassava starch ni siya. Oh, naraw tatak ni cassava o raw kani. Oh, mo ni ang cassava starch ni siya. Ang imong buhaton ani, imo ra ni siyang ibutang sa baso. Ibutang nimo ni siya sa baso kaning isa ka stick niya kani oh. Kani. Magkuha kag isa inani, ihurot nimo ni siya og butang sa baso. Pagkahuman, butangan siya nimo og binukal nga tubig. Samtang magbubo ka sa binukal nga tubig, imo pong anamon og kutaw. Hangtod nga mulapot kaayo na siya. Pagka mulapot na kayo, takloban na nimo siya bisag platito may imong itaklob diha sa baso. Pagkabugnaw maoy imnon. Kanang wala pay sulod ang imong tiyan sa buntag. Pagbangon gini mo, wa pay sulod sa wa pa kay kaon, wa pay sulod imong tiyan, mao niya siya imuhang imnon. Isa ka semana ulian gina imong ulcer. Dayon pag bisig maulian na imong ulcer ani, sulod sa isa ka semana, padayon lang gihapon og paggamit sulod na pod sa isa ka semana. Matawag sa og 14 days para nga kumpleto ang imong pagkaayo sa imong ulcer. Sulay god timan cassava starch.